Samtang Sinovac vaccine batok sa coronavirus, kasamtangang gipahiluna og storage sa medical laboratory sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sayra nato ang paghiabot nini sa asoing storage facility, pinaagi nining maong report. Alas 8:20 sa buntag miabot ang refrigerated van nga gikargahan sa Sinovac COVID vaccine gikan sa Mactan Cebu International Airport. Giskortan kini sa kapulisan ug ubang mga opisyal sa kagamhanan aron masiguro nga dili malangan ang pag-abot niini sa hospital. Gidiretso dayon ang panel sa medical laboratory sa VSMMC. Higpit ang seguridad ug inihap og dali ang mga lakang gikan sa pag-abli sa van ug ang pagkuha sa mga storage box nga gisudlan sa mga bakuna. Gidala kini sulod sa laboratory, gisanitize ang mga boxes ug dayon gihiling ang sulod ug ayha paghihabwa ang mukabat sa 7,200 doses nga mga bakuna ug gisulod sa freezer. 7,200 doses sa Sinovac vaccine ang nakastore karon diri sa VSMMC laboratory. Then 2,900 ang gigahin alang sa mga medical staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center. And we look forward nga ilang i-avail kani siya kay gihatag ni siya para sa ilaha because we really care for our medical frontliners. Samtang ipadayag ni General Mel Feliciano sa IATF nga 14,000 ka doses ang gigahin sa Sugbo nga moabot sunod semana ang katunga. Wa pa hinuon niya idetalye kung asa mahiadto ang sobra sa bakuna nga niabot sa Sugbo. Well, this is one half, no? 7,200. So we're expecting another 7,000. So that's more or less 14,000. Samtang gipadayag ni Feliciano nga dili siya magduha-duha sa pagpabakuna bisan og Sinovac. Ingon usab niini ang gipadayag ni Vice Mayor Michael Drama nga mitambong sa vaccine arrival. I'm pretty sure this will be successful. So para ang uban, musunod na pod. In fact, maunang kami, mga maunag yun, no? Just to show na kani siya, safe ni siya. I'm only the orchestrator and the head of the convener. That is how we have made an arrangement. Gikadakdang ipahigayon ang ceremonial vaccination sa VSMMC staff karong Huwebes. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.